الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Unintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala mapadalam marakatano suma'anaw salama kalangulang wa na mga Muslim. Yang kaya kapamagusaytan iman tuwagawi na giisu ikatalo kapamagusaytan sa giyang kuto maudu al-hajj. Ayan tanu saya na ginanso kapkenalatan si kuagamatano Islam naguparay ni si kulang-ulangwan o mga Muslim makaniniat paghatsiran sa giyang kaiyaragon naguso mga Muslim kabayaian na maswaian na giyang kuto mga ukit-ukit sa giyang kuto kapag hajj. Tigo mga ulama, al-babu thalithu fil mahdhurati wal fidyati wal hadi wa fihi masail. Ikatalo at tigiran pamintuan udi na pinto na giyang kuto usayan sa giyang kuto al-mahdhurat. Ay pamatuan sa mahdhurat natigo mga ulama aginan su mga galabag di kapakay ubang galabag ka agyang kuto ataw magihram. Ira su taw udi na su Muslim namya kapag ihram sa kaniyan nagi mga galabag di kapakay uban yan galabag ka. Isa sa paron wagamatan wa Islam. Padarop na tigin agyang kuto al-fidya. Pag-usayin tanong pan su fidya nagugyang kuto al-hadi. Ayaman nagyang kaya al-hadi na giisu mga ayam pamamagayan sa gyang kai pwede na pamamagayan ipambagayo tao sa Kaaba. Pwede na gyang kuto ayaka panggalbakan yan nun na pamamagayan yan sa gyang kanan darpa sa salaan. Tigong mga ulama awafihi masail na adna mga mas'ala mapapadalam sa giyang kai pamagusayntan. Saya paganay mas'ala na fi mahdhuratil ihram aya pagunan tanong musay nagyang kuto ang mga galabag adi kapakay si kung mga tawa mag-ihram ubayra na yang galabag. Aya kadagala tigong mga ulama na siyaw timan agyang kai kaaluit tanong saya. Lagi dia din si ko muna kailangan si arakatano na utitu tano paganad na ayamapia na agyang kai pangaluit tanong saya na suratan niyo. Ani udi kalipati. Ani udi kalipati kaamay ka adna paman na kialipatan niyo paman na diniw ketanudan na umini suratiyo na nakapagaya paman na ilenyo aging utami su suratiyo nagyatanudan yung agyang kutuwa kialipatan niyo ron. Aya paganay atigo mga ulama mahzurat nagyang kutuwa labsul mukhit. Aya paganay mga pagaryami mga bangsami nagyang kutu kambeng kala udi na kan ditar sa ditar na ada na pamana inian. Ira sutaw na miya kapag ihram na di ko pa kay uba ka sulot sa ditar mapapamanay. Tigo mga ulama agyang kana na labsul mukhit naginan su ditaran المفصل على قدر البدن أو العدو من السراويل والثياب وغيرهما
Ditarna na tigo mga ulama madidiyang kaya nagyang kutu alawas agyang kutu tao. Ay lagi dia nagyang kaya mga tiserta. Mga bangkala paman na mirurupa sa lawas na nagina ni tigo mga ulama di pa kay ubab sulut agyang kutu magikram. O di nagyang kutu atigitan pantalon. So pantalon na makapupurmo to sa agyang kutu alawas agyang kutu tao. Nagina ni pagampaganay. Adi ka pa kay sagyang kuto magihram, magikram o banyan ito, litara o di na suluta. O di ati mga ulama na susala kauron. O di na susala kauron. Inunta ati mga ulama, kate sumya kaliro na tinudan tano, inunta ati mga ulama amay kagyang kuto paghaj, nadaaban niya nagkatoon izar. Agyan ko to atigtan wa kalalayaman maputi tila. Paman na absolute na gyan ko to mga naikadi. Na amay kadi ito. Paman na daatunan niya nun. Na nakapakay sumulat sa kanya sa gyan ko to as-sarawil. Uway, kapakaya sumulat sa kanya sa gyan ko to as-sarawil. Ugay na sagyang kaya masa, alhamdulillah sagyang kaya masa tano na minde kalagyang kutuwa betuan sa dinis ihram na paman na api anda ka din sung sagyang kana na paman na darpa paman na mamlaka na mapumasang ka nagyang kutuwa ihram udi na upeniguradugan api agyang kaya paman na darpa tano sa Pilipinas na ada na mga tao adin degang sa ihram. So, upenigurado sutaw, akabaya iya na paman na makumpleto din na dinya na masupa kagyang kaya paman na paganaya mahdhur, na kapakaya mamasa kasi jagyang kaya darpatano, na awidin ka din sa gyang kutua masa akaplalakaw ka. Uy, miya kalabud, alhamdulillah, yang kaya dunia na napaman na miya kalabud si ikong mga tawa paman na pagintaw ron. Yang kana na inaluitano, mahdura paganay alabsul mukhit, na tigo mga ulama ginan na mapapantuana na para sa iku mga datu. Mahdurun khasum birrijal. Si kunaya manunumpang sagyang kutuwa mga mama su mga datu. Su mga bain anto na irakiran. Kataya paman na pugusin tano surkiro na mga bain. Su mga bain na tigo mga ulama fatalbas ma sya'at min ath-thiyab illa an-niqab wal kaffazain. Tigo mga ulama subai makapantag si ko mga baina sa din sa kabayairan penditaraniran na miya pakaikiran masyaallah. Tanto ko malbuda paman na ibabagay wag matano Islam sa giyang kutua mga bait. Aya buat tigo mga ulama di ka pa kayo bayran sulutan nagyang kutuaan niqab. Sutigitan wa piles. Yang kutua paman na miya kailitan sa baya di piles na igiraman utua si isa haj na di ka pakay ubas subai na bas kaniya na pipilis. Wal nagugyan ko tuwa glab. Agyan ko tuwa glab so mga bai abalasan siran wallah. Asisya panira nagyan ko tuwa mga auratiran. Paman na gaglab sirampan na may gagyan ko tuwa masa adiran ninggal baka nagyan ko tuwa haj na dikira nagpakay uba paman na basiran sulod sa gyang ko tuwa mga glab. Gyang ko tuwa mga glab, gyang ko tuwa tila makapupurma sa gyang kamar na gyang kaya kamar paman na sulod no mga bai na paman na diya na nagpakay ubab sulutaw mga bai. Aya pinakamapya penditaran yung sulot niwa mga bai sa gyang ko tuwa masa kapaghatyo na gyang ko tuwa abaya. Aya kapiyaw abaya na paman na maluwag so mga abaya maluwag nagupaman na masisiya pagyang kuto mga lawasyo. Adam na ketunta paman na kilayta kasimata mga abaya sulot nila nagyang kuto maputi atila na aya karagnuto nagyang kuto tendu nagyang kuto mga lawasyo nagu pagkafit na penuto igira manuto paman na maligit ayad na mapya nagyang kuto mga luluwagan ditaran lagi dagyang kuto abaya kagiyang kuto kaplalakaw tano na simbo to si wallahu subhanahu wa ta'ala na paginakaantano nagupaman na
di tanu kabaya ubagian ko tua paman na simba tanu si ikwallah na babad pakaadin sa pitna way badin pakaadin sa pitna. Anto na ikadua tigo mga ulama nagyang ko tua isti'malu tibi fi badanihi aw thiyabihi. Yang ko tua kausar sa ikakamutan. Madagala paman na mga tawa mababayasira na musara sa ikakamutan. Igira biya kapag iharam ka din, nadidin na kapag ba kausar sa paman na ikakamutan. Perfume tigtano. Why? Malagi dati ko mga ulama, ugyan ko ito perfume na siingka pag-usara sa lawas ka. Pumirpium ka sa lawas, anta ka sagyang ko ito ikram ka. O di agyang ko ito ihram, susulutan na ka, narong ka isumpit agyang ko ito perfume. Mialo itano si ko muna, paman yan na sukausar sa perfume na sunna, na ando ito masa, naigira man ito ada ka pa na makapag-ihram, o di na ada ka pa na masulut agyang ko ito ihram ka, na napaman na usar ka din sa ikakamutan kasunabitan wa Muhammad na aya penutun wa Isya napaman na giyago tuwa din yan di preparaduan sunabitan wa Muhammad nagupaman na din yan di pamir piuma na giyago tuwa mga ditaran asulut nunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama nuto napaman na igira am yasulut ka su ihram ka na roo di kepakaya giyago tuwa ka pamir pium tano-tano din wa giyago ka iya paman na mga hukuman di matero o mga ulama tano. Nah, lagi dia na tigo mga ulama na ta'ammudu sammihi. Paman na tibo ba naka paman na pagbo naka agyang ko to ay kekamutan. Paman na adnawid kay kekamutan na titibo ba naka umang kuan na spring ka sa paman na udi na lakaan naka agyang ko to ay kekamutan na napaman na pangbo naka ta'ammudu sammi apaman na tibo ba nakaagyan ko tuwa paman na agyan ko tuwa kabawang kaon amay paman nakabagadan miya kabu sa ikakamutan ada abaru awidakal o da abaru awidakal maluwag suwaga matano Islam ay dito no agama nagyan ko tuwa paman na tibo ba nakaagyan ko tuwa kapang baw ka sa mamot tigo mga ulama ap kapakay sagyan ko tuwa magikram agyang ko to ada na mabaw niyan mga amot apaman niyan na min nabatil ard apaman na punsagyang ko to mga paman na mga flower agyang ko to apaman na mga flower igira na adnap keto naka flower ang mamot na kapakayo to pagbaw no di na mabaw agyang ko to magihram anto na ikatlo adi ko pa kay si kung mag-ihram na tigo mga ulama izalatu sya'ri wa dhufur paman na ginansutigtan wa mangwaka sa giyang kaiyabuka paman na subuka na ubakaon kuha wa dhufur ago giyang kaiya paman na kapangano ko giyang kaiya paman na mga kanuko nga nagiramas sa mag-ihram ka din lagi siya sudah to ago subai na di ka pa kayo bakano apku sagyang kaya paman na mga kanuko niyo lagi sa lima anta aka sagyang ko tuwas kayo tao why due to kapakay paman na isa sa parwaga ma Islam sagyang ko tuwa ka panganuko gira tad na mga tawa paman na gira da galabak na kaya layaman yan na pumadut sagyang kaya bukian apiapan maputi abuk na ubang kapsu paman na magihram ka paman na di ko ni mamadut kadi kapakay apian din sagyang kaya paman na mga buk amatu sagyang kaya lawas ka malagi do sagyang kaya ngiraw ka na bakaw ni pangwa o di na sagyang kaya erak ka na pagalin dino to di kapakay pagalin dino to di kapakay bakaw ni pangwa why tigo mga ulama ap kapakay at tigiran agas lura sihi birifkin na paman na piguan o di na ano tawag yang kaya ulon yan tigira man o tuwatan tuwami kayaw o di na paman na pigu ka sa giyang kutuwa ka pag-ihram ka na kapakaya paman ang busaan na giyang kutuwa ulo na upama ka tigyan kung ad na masalak upama kung ad na masalak ka paman na miyada sa giyang kaya paman na dangat tibaba na miyalakat sa giyang kaya kanukong ka na jazalahu ramihu na kapakayo tuwa ilamag kapakayo tuwa paman na girakuan na ad na paman na kiyaptan ka na laboro na giyang kutuwa mga tataga sa bawon na paman na miya poto lagi ang kaya kano kung odin adna miya sipa ka upama paman yan na
matagas asay na paman na miyak po kaso na miyak po to nagyang kutuwa kanu kung anak kapakaya ko anak ko to na ilang magati ko mga ulama da amos kilaro aya ditano nagyang kutuwa tibuba na ka adnanil kater ka nabaga dun miyang ano kung sagi ang kutuwa masa kapag ihram ka anto na iikapat mahzur natigo mga ulama at taghtiyatu ra'sir rajuli bimalasikin lahu paman na sa pangangko nagyang kutuwa ulo utaw. Gira magihram ka na digo pa kayo baka bagap sa pangyagiyang utolungan. Lagi din nagyang kaya tutub paman na mulasik lahu paman na giyang kutuwa tigtano paman na pendekat sa giyang kaya ulo utaw. Pia paman na kopya giyang kaya udi nagyang kutuwa kalo na digo pa kay oba paman na pembetad den mga datu sa giyang kutuwa mga ulo niyan. Paman na apian to na tuto bekalo o di nagyang to atigitan waway langon apaman na nitaran tegun saulo na di kapakai ubang kauto sa pangansagyang kutua ulo ka anto na itigo mga ulama ipangapapakai anto na itigo mga ulama ipangapapakai nagyang kutua walahul istidlalu bil khaymatu wa nahwiha ka syajaratin na kapakayap sirung sutaw sagyang kutuwa mga khayma, mga tent wad na darpa kasasapangan kaatapan na kapakaya sumirong kaon biya kaluwaluwag suwaga may Islam maya din na nagpakay nagyang kutuwa baka solo chato tubunin anto na asa na ipsa pangasagyang kutuwa ulo o di nagyang kutuwa sumirong katigo mga ulama sagyang kutuwa mga popuro apamumulan na kapakay panato irad na pamumulan paman yan na mapuro mala paman na maulad ni paman na puro adna ke sirungan na kau na ke pakai paman yan na sirungan na giyang kutuwa tao anto na ni pagkapakai na tigo mga ulama kepakai musar su mga kadi sa payong giyang kutuwa tigitanwa yastadillu bisyamsiyati inda alhaja igira makakailangan na kagiyang kutuwa payong nakapakaya paman na musartano sa payong. Sama no to, na naad na pangailitan o mga kadi adi sila ni payong nakanabo to marata. Kagipya kayo to uwaga matano Islam. Sip man ko mga bai, tano diniwa so mga bai, natigira na wal mar'atu mamnu'atun min taghtiyati wajhiha na di ko pa kay ko mga bai o bayran sa pangyagyan kaya mga buntaliran. Agyang ko to mga buntal na di ko pakai oba paman na bayran sa pangi bima amila ala qadrihi an-niqab wal burqu gyang ko to pilis gyang ko to tigtan no pilis yang kaya burqu na mi plagi depan no pilis na di ko pakai oba di pilis so pangabay wa yajibu alayya taghtiyat wajha bil khumar inda wujud ar-rijal al-anajib ugaid na kanabay ni paman na giyang kaya ketro o no mga ulama adi ka pa kayo ba paman na sumanga bai na bayram supeng giyang kaya mga buntaliran na ba paman na interwag giyang ko to paman na oras di amay ka paman na adna sugeder ka udi na pakailair ka ajanib di nga mahram paman na deto paman na kanabang ka mahram udi na paman na mga deto kilera nagyang kuto buntal ka nakapakayap sa pangan awad na paman na gyang kuto tunay ni gyang kuto man diditar ka nakapakayo tayo sa pangsa buntal ka inong tabu pamauda pakailera ka na di ka pa kayo bang kasasaping amay ka na pakailera ka paman na di ka mahram o di na deto upama salakaw si kung mga pamilya ka na sa panging kaabuntal ka sa panging ka yang ko to abuntal ka wa mamnu'atun min labsil kufazain yang ko to atigtan wa paman naglab suglab na di ka pakay ubaw to pagusara o mga bay ayan ditar no mga bay at mga ulama na masya'at min athiyabi mimma yunasibuha sadin sa kabaya o mga bay penditar niran paman na kabairan nanditan niran sa giyang kutuwa kaplalakawiran paman na dumada itkiran mambu dumada itkiran at tigo mga ulama giyang kutuwa tigtanwa abaya na isad na paman nanditaran
Bialo yung agamatan wa Islam penditar no mga bai paman na dumada itakira nagumya ka piape buntal kagi maluwag agi ang kutuan ditaran abaya para si ko mga bai. Tigo mga ulama kukumana ya tanu din niwa agi ang iya katuro mga ulama tigo mga ulama faman tatayyab sa tawa musar sa ikakamutan aw ghatta ra'sahu udina paman na siya pangani nagyang kaya ulo niyan. Agu min ditar sa mukhit tigtan wa paman na ditaran matitibu mapapamanay pamana lagi dagyang kaya t-shirt bangkala o di nagyang ko to tigtan wa pantalon adi niya nakatawan jahilan adi niya no to katawan o boto pensagyang ko to mahdurat boto isa sapar anta akamal lilipat sa kaniyan paganeron na tigtan wa jahil paman adi niya nakatawan o boto isa sapar ikadua na malilipat sa kanyan o di na miyat tagil sa kanyan mukrihan pala siya alayya tigo mga ulama na da baniyan kiparat o di na da abaw to pidi agyang kutwa lagi dito ka di ano man na yan na malilipat sa kanyan ay katuro na bitan wa Muhammad natigyan na ufiya li ummati al-khata'a wa nisyana wa masukrihu alayha ay manay ni natigo na nabiya so umatakan natigyan na miapan o di na miapan sa umatakan sa giyang kutuwa khata paman na karibatan o di na giyang kutuwa nisyan kalipat wa masukrihu alayha o di na giyang kutuwa minit tagalakiran o di na giyang kutuwa minit sa manuto na di utuka kuwa paman na giyang kutuwa dalil sa giyang kutuwa paman na sutaw na malilipat o di na mariribat sa kanyan o di na giyang kutuwa tigitan wa matatagal. Famata alima al-jahilu aw zakara an-nasi aw zala al-ikrah. Ugay nagyang ko to atigo mga ulama andid na tigiran kato siro nagyang ko to uri na kato kawiro nagyang ko to jahil. Nagyang ko to shay paman na di nga katawan na adni kato kawingan. Paman na lagi di na di nga katawan no baso katutub na ba paduto sa gyang ko to mahdurat. Na tututub ka ugay na may kakieto kawan ka, na may katurur kawan, na pagari ko, di ka pa kayo sukatutub, na kinuwang kawan, o di nagyang ko to at tigitan wa, malilipat, nagyatanodan niyan, katawan niyan din to, di ka pa kayo sukatutub, sa pangisulo, nagyatanodan niyan, na paman na, di bisuto ka pa kayo, o di na, may agyang ko to, may tatagal sa agyang ko to ataw, fa'alayhi man o istidamati hadal mahdur, na kailangan din natin mga ulama, na makuha niya nagyang kutuwa paman na mga mahzurat amia aloy tanong paman na o tututub na makuha niya nagyang kutuwa tutubian o di na pamakon subayin na paman na apiadab pa kay lero na badato na mninikab pipilas na paman yan nakuha niya nagyang kutuwa pilas yan okay. Ginan ikapat mahzurat aya ikalima nagyang kutuwa aqdun nikahi lahu wa li ghairihi tigtan wa paman na kapangaruma o di na paman na paman na piyaka pangaruma ka adna piyaka pangaruma ka way so mga dato kapakaya paman na mga dato na paman na makagiga na kanabagiran isa sa paragi ko to ka pangaruma ginanitano daniyo mga dato basta kaganiyo agu paman na aya ko kumanyar kanon na paman na wajib paman na sumanguda da karumania na wad na miileng karupama baya paman na kaya tuneni kaya bubayaan na ka na di pa kayo baka pangaruma sa giyang kutuwa masa paman na magikrama ka nagu di pa kayo baad na paman na kawingan na ka sa giyang kutuwa masa kapagiharam ka uy di pa kayo malagi dutos kay pangaruma anta akaad na paka pangarumaan ka ginan ikalima anto na ikanam natigo mga ulama ay ikanam na alwat'u fil faraj ginan sutigitan wa kam bebangunan sa walay paman na lumiala ka makapagihram ka naguskan wa gusto pamilya ka si karumang ka na di ka pa kay uba ka norong gagalabakan di ka pa kay uba ka norong gagalabakan sa giyang kuto amas sa akapagihram yo anto na ikaratanan at yung mga ulama wa huwa mufsidu lil haji qabla at-tahallul al-awwal isa na natin mga ulama mga galabag pagkabinasa kauto pero manantano pagkabinasa sa giyang kuto miyag hajj agyang kuto atigitan wa kam bebangunan sa walay o di nakang gagalabakan sa giyang kuto adirang pan nakapakatahallul awal dirang pan
kande agian ko to ihramiran gina so paganay paman na tahallul paman na pangende na kagian ko to ihram ka gina so tigtan wa ikasapulo si ikudul hijjah amay mambuka paman na kagian ko to ikasapulo ko Zulhijjah na paganay penggelebakan tano nakarontar kapagupaw agugian ko to kasumbali sa ayam na andun ni kapasadar utaw na kapakay na tahallul sa kanya sa paganay na ugyan ko to paman na dang kapan nakapakatahallul na paman na mingigelebakan ka na miya binasad na gian ko to hajj ka apia panati ko mga ulama ba'da nuqufu bi Arafah apia miya ka ko pa sa Arafah paman na oriyan na gian ko to kaya pakaukup ka naro kaming gagalabakan ada ka makatahallul sa tahallul awal na miya binasad na tigong mga ulama agya po ito asya na ginanimala pagi nakaantan ginanimala pagi ketiaran tanong gunago pagi nakaantan sa agya po ito kapag hasyan ay kapituat tigong mga ulama na al-mubasharatu fi maduna al-farj ginasutigitan wa di ka selia o di na paman na so kerumain na di siran di selia lagi dia na tigong mga ulama na al-qubla wal lams wan nadar paman na aya dinga diselia agus sukarumanga na tigtan wa kapangangar dinga dipangangarkan si karumangka wal lams anta ka pagipon ka paman na kepetan ka sa giyang kutua paman na giyang kutua lawasian wan nadar udi na giyang kutua paman na pagilay na ka sukarumangka bisyahwa sa paman na raraksan ka sa bubaya paman na diga di mangimagine o di nanto nasa na kailayang asi ko karumangka na diya na nakapakai. Tigo mga ulama wa kadal qiblatu wal lams wan nadar. Ikhtiaran tanoy so kapagarke kapkapete o di nagyang ko to paman na kapagilay asi ko karuma raraksan sa bubaya na paman na tigo mga ulama padanan sa mahdhuratul ihram ugaid na tigo mga ulama ala tufsidu an-nusuk dinya nagkabina sa adiyang kutuan ay haji ka kauto ito kami bida dia nagugiya ko to paganay ikanam alwata fil faraj paman na kambebangunan sawale o di na kang gagalebekan agisukang gagalebekan na kabinasan niya nuto agiyang ko to hajju tao nagyang ko to tigtan wa mubashara qabla alam wan nazar arakbu udi nagyang ko to tigtan wa paman na kayaptan ka si karumangka udi nagyang ko to paman na gyang ko to aya kaptan nagyang ko to paman na gyang ko to tigtan wa dikaptan paman na katawan ni nagyang ka iya di tano saya di pamagusay na pia di tano pakatanaan na katawan ni susabutin ni insyaallah awiyang ko to an nadar pagilay na kasi karumangka na kenapa niya na miya binas agiyang kutuwa paman na hajj ka mida uyang kutuwa ika naman na ino kaamay na ko sa intano bu agiyang kutuwa anto na pidi agiyang kutuwa lagi duto anto na paman na pidi yan ikawalo na tigitan wa katlo saydil barri wastiyadi paman na ginasutigitan wa bunuon na ka agiyang kutu paman na mga ayam sa gilupa o di na baka din panganop so kapanganop na di kepakai paman na umyakailay ka sa kambing paman na sa diserto na baga din umyanganop o di na paman na rabbit o di na anto na sana paman na paganupan paman na ayam sa giyang kaiyagilo pa na di din nagkepakai well alhamdulillah sa giyang ayam sa tanong na sumanganay ka di na mutawafir so pangan ng kanira mala so pangan ka na din kailangan baga pandi pangano way sa makan ka antunay kapakayang bunuon at kung mga ulama wa yajuzu lahu qatlul fawasik allati amara an-nabiy bi qatliha fil hill wal haram kapakayat kung mga ulama bunuon agyang kuto tao agyang kuto fawasik mga ayam pumakabinasa o di na mga binatang pumakabinasa gina na mga ayam na inisuko na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sukwa bunuon malagi du magikram ka anta ka kanaba ka magihram lagi duto paman na api ande kadar pa nagpakaya buno na kagiyang ko to paman na mga ayam paman na inisa pa inisuko na bitan wa Muhammad agiyang ko to ka bunuon anto na ini agiyang kaya paman na pangapapakay tigo mga ulama wahiyan gurab yang ko to paman na sugurab papanukay gurab
paman na maitam bukod niya kaya lipati agi nga iya paman na gurab so makatatanod ka noron kakuwak so makatatanod ka noron na way gitu na kakuwak gurab na kakuwak na di kapakayak mun so kakuwak malagi do magiharam ka anta ka kanaba ka magiharam wal fa'ra ikadua apa ngayaman nagyang ko to riya so riya nagapakayap munon wal akrab ikatlo nagyang ko to suurang at paman na may lego pa maadu medeke ka adna urang apag butungan niya nagapakayo to munon nagyang ko to urang wal hidati wal hayya wa kalbal uqur ay ikapat nagyang ko to hid'a paman nagyang kaya hid'a na inilaya kang kukamos na paman na papano ko panaya maka lalagi siya ko to agila paman nagi so papano ka di mangangan sa lagi diya no pamaayam na nakapakay pinutuak mo doon nago ikalima nagyang ko to nipay o di nagyang ko to ulad nakapakayo tuak mo doon wakalbul aqur yang aya ika tunay ini ikanam nagyang kutua aswa paman na marangi tamambu paman nagyang kutua aswa paman na kaniya namambu agyang kutua lagi dia na ayam nati paman na miyak karangira ita aso na upamakubar ka na napakaubay paman na pumarata ang kaniyan na miyak pakayagyang kutua kabuno out di ko mga ulama adi kapakay agyang kutua paman na agyang kutua mi aluitano paman na ubang kau to pakaupa sa gyang ko to ka pangalop lagi nagyang ko to aso pamakuan na miya layam aso di nagyang ko to tigtano papanok agila na di ka pa kayo ubang kau to pakapangano pa kapaman na isa sa paroto uwaga matano Islam labil isyarati wala bigayriha paman na lagi do paman na inituro kaw na damieleng kaw pa makakambing sa diserto o di nagyang ko to tigtano rabit na napaman yan nabangaw ni turo apaman na kuang kauto na dito ka pa kaya tigong mga ulama di pa nagkapakayo bakakan o bakakan sa giyang kuto apaman na miya kuwa giyang kuto apaman na aswa malalayam adi panganop na uba ka kuwakan sa giyang kuto miya anopian o di na giyang kuto miya kuwa niya na ayam ayam olimpusan ikasiyaw mga pagariakan mga bangsakan si kuwaga Islam na tingong mga ulama ala yajuzu lil muhrimi wala ghairihi qat'u syajaratil haram aw nabatihi ar-rutab ghairal mu'addi gina sutigtan wadi ke pakai ubang kapemutula sa mga pamumulaan metu sa haram yang kana na haram sa Makkah haram paman na so darapayan na tunay ni yang ko to matatundu yang kana na haram saudara payan na wad na maturu pamamulan paman na kenaba piyamula manusia kagi paman na mituruden na di ka pakayo bakaru bangaw tu pemutula way bangaw tu pemutula agyang ko to pamamula na mituru sa haram na gairal muadhi kenaba pakaringasa kenaba pakakay agyang ko to pamamulan na bangka din na piyamutol na di ka pakay di ka pakay na paman na inang katanuan na nakababedid na paman na gira matitimu-timu tano di na matitimu-timu kano na paman na adna pamamulaan na baniw bedid na ke pamuto lagi ang kutua paman na mitu pamamulaan Tigo mga ulama wa yajuzu qat'u usalan mu'adiyatu fi at-tariq amay kagyang kutua pamamulan paman yan audina so paman na makaalang paman na makaalang sa giyang kuto mga lalan pagkaringasa pangaringasa na tigo mga ulama gitu kapakaya ku anon gitu kapakaya paman na ku anon wama ambatatul adamiyuna bil ijma' udina piyamula manusia kauto piyamula manusia na kapakaya ku anon to amay kapakaringasa agu pagkakait idan itinudan tano amay kapaman na giyang to pamumulan na ayam yamulaon na napaman na sumanusia piamulan yaro piakatuyan na upama ko pangaringasan na paman na ku ano na to kapakayo gay nagyan ko to mga pamumulan roa paman na mituru da amyamulaon na gitu di kapakayo boto di pamoto lagi ko to lagi dito ang mga pamumulan. Sama no to na mi aluitan wagi ang kuto asiyaw mahdzuratul ihram. Mi aluitan wagi ang kuto mahdzuratul ihram
Penganin tanong siya ko Allah subhanahu wa ta'ala siya butano pipi agyang ko to usayanon o mga ulama. Si itanong man sa agyang kaya ikadua mas'ala. Al-mas'alatu thaniya fidyatul mahdhurat. Agyang ko to atigtanwa fidya o mahdhurat. Agyang ko to miya nga aloy tanong upama kubatanod mo to miya supak. Kubatanod mo to miya supak. Lagi diyan na mikakamutang ka anta ka paman na sumiyulot ka sa paman na kalo at katatanodan na ka o di na paman yan na baga din na miya nganop o di na anto na sana paman na mahdhur padsagyan ko to asiyawa miya aluitan anto na ipidyan yan tigo mga ulama abin nisbati li halki ash-sha'r wa taqlim al-adhafir wa labs al-mukhit wa at-tayb wa taghtiyat ar-ras wal imna bi nadhara wal mubasharatu bi ghairi izal al-mani al-fidyatu fiha ala takhiri bayna asnafit thalatha. Pakinagan ni wag yang kanto mga pidya ami alo yung mga ulama. Anto na kasalaan. Paman na kibugay yang ko tuataw. So ati ko mga ulama sumakapantagun sa yang ko to kaalot ikubuk. Paman na inalota nakabuka o di na paman na miyangano ko ka o di na minditar ka sa litar na mapapamanae. Watay budi na mikakamutang ka o di na siya pa nga nakaulong ka. Anta ka paman na pagilay na kagiyang kutwa karumangka sa paman na bisahwa paman na tigtanwa raraksa na bubaya wal mubasharatu bi ghairi inzalil mani anta ka paman na diga di seliat diga di mikiseli ako karumangka na aya pidyan na natin mga ulama aya pidyan na tanong ka ko kumana ya pidyan na natin mga ulama na sumili ka sa giyang kaiya taluami aluyo Allah subhanahu wa ta'ala. Pumimili ka unuan to na ikugang kaun. Paganero natin kong mga ulama na siyamu thalathati ayyam. Pumuasa ka sa talugawi. Talugawi. Paman na miyakang gilabag ka sa giyang kutwa mahdhurat na paganay panginsalaan wagama na giyang kutwa kapamuasa sa talugawi. Anto na ikadua pumilian na ka na tigong mga ulama itaamu sittata masakin apaman na makapagana ka pagkakang ka sa mga miskin apaman na mapagana ka agyang kutwa na matian na makataw ang mga miskin na ay ikatuluwap sumilian agyang kutwa tao nagyang kutwa au dhabhu siya na pagkasumbulis kaniyan sa kambing kambing tanong dan tanwanan agyang ka na paman na mahafidya al-mahdhurat. Paman na mialo yung mga ulama, mialo yung panaya sa Quran, inshallah nakabati at tanong agyang ko paman na talugaw ay pumuasaw tao, ikadua na makapaganas kanyan sa mga makatawa mga miskin, sitat masakin, naya ikatalo na pakasumbalis kanyan sa ayam. Anto na yung dalil, nagyang ko ito akataro nabitan wa Muhammad li Ka'b ibn Ajura. So Ka'b bin Ajura na paman na hina azahu hawamu ra'sihi paman na sukya paghaji Ajura na paman na kiyuto ulunian paman na kiyuto miyakada kadaging kutwa ulunian away tigunabitan wa Muhammad ihliq ra'sak kaya tigyan Ajura na aloting ka atigyan nagyang ka iya ulong ka pagupaw ka atigyan wasum thalathata ayyam ugay datigo nabi na makapusa ka sa tulugawi aw at'im sittat masakin na udiyat tigo nabi na paman na pamagana ka sa namakataw miskin aw unsuk siya udi na sumbalik at tigo nabi tanwa Muhammad sa paman na kambing. Tigo mga ulama awakisat alay bakiyat al-af'al takasan na kaw na tigo mga ulama lagid na kaw na tigo mga ulama agyang kutwa mga mga galabak apaman na maapad sa agyang kutwa di ka pa kayo ubading galapak agyang kutwa magharam. Liannaha muharramatun bil ihrami wala tufsidul hajj kagigyan ko to agalbak na isasapar sa agyan ko to mag-ihram nagu paman na kanaban niyang bedin kabina sa agyan ko to hajj agyan ko to taw makaliyo sa agyan ko to tigtanwa aljima agyan ko to kang gagalabakan o din na kambubangunan sa walay. Tigo mga ulama aso paman sumakapantagun sa giyang kutwa kapangano pa. Likatalis sayd, miya kapatay ka sa ayam, na fayukhayyar qatila sayd bayna dhabhil mithli minan na'ami aw taqwimil mithli bi mahali talaf. Ayab sumili ang katigo mga ulama na giyang
ko to paman na anto na miya patayin ka, mi ano pa ka, na paman na makapsumbali ka sa lagi diyan. O paman ko miya ano pa ka sa sala din, nakambing nga mamipla lagi diyan dun sa paman na madadatarya na lagi diyan na ayam. Anta ka paman na o sala ka wa miya patayin ka, na pluba ka sa giyang ko to pinakamarani sa giyang ko to anto na ilagi diyan. Paman na marani si ko kambing, na aya kesumbali ka na kambing. O marani si ko sapi, na aya mapsumbali ka na sapi. O marani sa giyang ko taunta, na aya mapsumbali ka tigo mga ulama, na giyang ko to paman na aunta. O di tigo mga ulama na anto na miya patayin ka, na makapumasaka sa panganangkan, paman na aargaan, matitimbang yan na giyang ko to mi anop ka. Yajazi o fil fitra, fayuta'am kulli miskin muddabur. Na namapagan ng auto, may pagan ng auto si ko umani miskin na paman na sa akop paman na bur. O di na paman na tigong mga ulama medyo sa gantang paman na panganangkan lagi do tamar anta kaswilaw paman na kediyang ka akauto paman na kelagi ka kearga ka agyan ko to paman na ayama mi anop ka sa panganangkan na paman na may pagan ng kasi ko mga miskin. O pamako bur giyan ko to nga paman na giyan ko to nga o di na giyan ko to ilaw na napaman na ayadi yung kauno mga ulama o pamako tamar ago giyan ko to syair na ayadi yung kauno mga ulama na giyan ko to makaluok sa ganta uway. Anta katigong mga ulama aw yasuma an it'ami kulli miskinan yawma na upama ko dami paganang ka na baka din na pumuasa sa aya din katigong mga ulama na uman ni isa miskin na itaam paman na paman na dipindi sa giyang ko to paman na kiargaan sa giyang ko to paman na mi anop ka o pamako kambing mi anop ka na anto na arga o kambing na uman ni miskin pero pa ka sa giyang ko to kambing pero pa ka kanon na waya ka dekalian upama miskin na 10 kataw na makapumuasa ka sa 10 gawi. Agi pa man nagito pitero o mga ulama. O pamako sapi na piray pa ka sa giyang utwa sapi na sadya kada kalian na umani miskin na isa gawi paman na pitero o mga ulama. Ay dalil yan ang iyong utwa katero na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dawa 'adlin minkum. Hadiyan baligal Ka'bah au kafaratu ta'amu masakin au adalu dzalika siyama. Ayaman nagyang kaya katero o Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Ma'idah natigyan na sa tawa tigyan na makapatay rakano. Mutaamidan sa paman na mga mutaamidan sa tibubaan niyan na jaza fajaza Pajaza'u mithlu ma qatala mina na'am na aya pidiyan niya natin mga ulama at wallahu subhanahu wa ta'ala nalagid na giyang kutuwa miya patay kasi ko mga minan na'am ginasutigitan wa kambing o di na sapi o di na unta sa din sa marani sa giyang kutuwa miya patay nga nagyutoy jaza yutoy paman na kebayida na ka yutoy kebayida na ka ating mga ulama ikukumatigyan o dua amount to si erkano hadiyang baligal Ka'bah pamamagayan imbagay sa Ka'bah. O di ati ko mga ulama na kiparat paman na panganangkan na umiskin. O di na giyang ko to ba paman na pagilayin paman sa giyang ko to paman na kadakal kapus na giyang ko to ataw. Giyang ko to man ati ko mga ulama makapantagon sa giyang ko to alwata. Kambabangunan sa walay sa giyang ko to kaplalakaw utaw si ikudan niyang panakapakatahallul sa tahallul al-awwal. O di nagyang ko to atigitan wa inzalil mani bimubashara paman na baden na tunay ni lumini wagyang ko to paman na mani yagyang ko to dato yang ko to atigitan wa iga pakapun si ko mga dato sa giyang ko to dinya di kapangangarki si karomanian paman na dinan dia si karomanian na badin na paman na miya kaliwag yang ko to paman na yang ko to iga pakapun si ko dato aw istimna aw taqbil aw lamsu bi shahwa aw tikraru nazar tigo mga ulama paman na lagi diyan panagyan ko to paman na
di kang gita utaw si iku sanguran niyan. O di na paman na kapangarak, o di na paman na kapangapat paman na gian ko to kapangapat andudu na gian ko to bubaya, o di na tikraru nazar, o di na gian ko to minti na gian ko to kapagilay nga sa gian ko to bai. Fa innahu yufsilul hajj na mata na tigo mga ulama gian ko to lagi duto na kebinasan niya na gian ko to hajj gian ko to ataw. Api apa nati ko mga ulama o gian ko to amin bebangunan sa walay sahiyan na paman na tigtanwa sahiyan au jahilan au mukrihan paman na di niya nakatawan anta aka bas kaniya na malilipat o di na paman na matatagal na aya panginsalaan niya natin kung mga ulama na paliugad sa lagi paliugad si ikutawag yang kutua badana unta sama no to na unta paman na kibagayag yang kutua taw paman na maluna yang marga yang kaya paman na mialoy tano makapantag sa giyang kutua paman na bubaya mapapadalam si iku mga dato agiyang kutua tigitan wakang bebangunan sa walay uli nagyang kutua di kang gita ako sanguran o di nagyang kutua kapangangarak o di na paman na giyang kutua paman na mintin giyang kutua kapagilay nga si iku bubay tikraru nazar o di nagyang kutua tigitan wakapangapat paman na ono tampan na bubaya na tigo mga ulama ako binasan niya nagyang kutua hajj nagu paman na ayam apsumbali aw nagyang kutua paman na badana unta wa qada'il haji wa tauba na gyang kutua kebidan yang panagyang kutua haji amya binasan niya no pamako gyang kutua kiyalala kaw nga na amya binasaw to kag imyang gelebek kag gyang kutua ini sapar wagama na kebidan na kaw to paman na si ko pakatulugarago na makapagaj ka peruman nagu makaptubat ka pan si iku Allah subhanahu wa ta'ala paman na makaptubat ka kung si iku Allah subhanahu wa ta'ala na isa na penanggilan tano kami karger na ni paman na tigitan panginsalaan nagi ang kaya paman na alwat kambu bangunan sa walay o di nagi ang ito ang mga pedami alitan penanggilan tanuanan kagi paman na isa sa paranan wagamatan wa Islam giya paman na galabag ini sa parwaga man masay niya makapaghiharam sutaw may kami ada gyang ko to miya paman na miya katahallul sa tahallul al awwal o di na paman na gyang ko to miya pasadiya su haji na kapakayo to sibu ini sa gyang ko to masa akapaghiharam agyang ko to ta gyang ko to man makapantagun sa gyang ko to kapamutol sa pamumulan sa haram oy yang uto kapamutol sa pamulan sa haram o di nagyang ko to mituro kanaba pia mula tao na fatadmanu shajaratu sagiratu urfan bisatin wa ma fawqaha baqara yang uto miyakay ito apamumulan na aya urf aya kaya man mga ulama ipentagiranon na kambing na manuto agyang uto karganian wa ma fawqaha na sadin sakala agyang ko to paman na pamumulan ro wa ma fawqaha umala pamumulan na aya kiparatian o di na aya panginsalaan niya natin mga ulama nagyang ko to bakara sapi oy nagyang kana natin mga ulama paman na kapamuno sa o di na kapamutol sa kayo sa haram nagina ni paman na kasalaan yan gyang ko to miya kay titoon na kambing nagyang ko to maluon mala na paman yan na sapi panginsalaan yan gina natin kung mga ulama o pamakugyan ko to miya kasupakon o di na miya kang gelebekon na mahzurun mutaamidan na pitibaba yan miya pitibaba ka makatatanong ka pipian ano man yan na pitibaba ka miya mo to lakaro sa kayo na nagyutoy kapaman na adna panginsalaan yan ammal jahilu wan nasi fala syaya alayhim agyan ko to di niya nakatawan sukukuman yan jahil di niya nakatawan o to anta aka malilipat na daabaw to panginsalaan daabo to panginsalaan at tigong mga ulama daw to aban yan ang panginsalaan sa mano to na si ibuto sa giyang ko to katawan yan din nagyang ko to kukumano to na pitigo ba yan anto na masala ikatlo ay masala ikatlo agi mulimpusan na fil hadi wa ahkamihi giyang ko to al hadi ayam anana na pamamagayan apaman na sumbali ka sa kambing pamamagayan na para sa iku Allah subhanahu wa ta'ala
sumbali ka sa sapi, anta ka unta, hadi pamamagayan. O di na sumanga kukuman yan at mga ulama. Yang kanan na al-hadi matuan sa hadi na mayuhda ila al-baytil haram ginan su pamamagayan na imbagayo tao sa giyang kanan na baytal haram walay wallahu subhanahu wa ta'ala padsagyan ko to bahimatul an'am aginan su unta nagu su sapi nagu ginan su kambing dalawa ayam paman na kapakay sumbelin paman na ipambagay pamamagayan sa baitullah paganero na unta ikaduwa na sapi na ikatlo na ginanso tigtano kambing. Takaruban ila Allah Ta'ala sa aya paman na maniniat ka, mapipikir ka sa giyang kuto paman na kapsumbali ka sa giyang kuto aya mami aloy na dingga di po pakarani si ikwallah aya kabay ka na paman na swalla na maswat ka na gumakarani ka si iku Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kana natin mga ulama al-hadi na anwa paman na adna mga klasin yan. Paganaya klasin yan natin kung mga ulama na hadiyu paganay nagyang kuto hadiyu tamattu'i wal qiran. O pamakop ketano diniyo amya pamagusetano si ikum muna igira sutaw na napaghaj na pumimili sa gyang kuto at talwa klase tamattu aguso qiran aguso ifrad. Yang kutua paman na tamattu agu sukiran na adna hadiyuto. Adna hadiyuto paman na pakasumbali ka sa kambing paman na imbagay ka sa giyang kanan na paman na baitullah. Tigong mga ulama swatigyan sumakapantagon sa giyang kutua hadi pamamagayan kung mga tawa tamattu inilalakawiran o di nagyang kutua kiran wa huwa wajibun ala man lam yakun hadiril masjid wa huwa damun nusuk la jubran. Paman na pamamagayan ito, paman na kanaba, paman na giyago ito, panginsalaan. Kagigito na pamamagayan ito, paman na magikhlas sa giyang kuto tao. Likaulihi ta'ala, faman tamatta'a bil umrati ila al-hadi famastaysara min al-hadi. Ay katur Allah na sa tawa padarkanwa miyat tumuyan su kapagumra. Kauto kapagumra, una na giyang kuto kapaghajian famastaysara min al-hadi. Napakasumbalis kaniyan sa giyang kutua malabud sa giyang kutua pamamagayan. Pamastay sara minal hadi. Pamanaya malabud sa pamamagayan. Paman nakalabudan ustaw na giyang kutua pamaakambing. Nagyuto ikisusugo sa giyang kutua sutua mo tamate. Ago sukiran napakasumbalis siran sa kambing sa giyang kutua kaplalakawiran. Giyang kutua su tamato na miyaw sa itan oto. Paman na ino to bituan sa tamato. Kapag umarakadaan na mapasadig ang giyang kutua umaraga. Na paman yan na agukabu paghaj. Maumagyan ko ito paman na siyaw si Ikudul Hijja na agukabu man na pagukop. Agukabu man na pagukop. Tigong mga ulama aamay kagyan ko ito hadi paman na si iku mga mutamate agusukiran na amay ka da ketuuniran. O di na paman na kergana sira sa gyan ko ito atigtanwa pamamagayaniran. O di na paman na da ami pumasayranon sama thalathata ayamin fil hajj na makapusas kaniyan sa paman na talugaw isagyan ko tua kasisiin yan sa paman na hajian wayadusu siyama fi ayami tasriki na kapakaya paman na sinyan dinuto pamuwa sa isagyan ko tua ayam at tasrik si ikasapulo si Ikudul Hijja ikasapulo agisa ikasapulo agu duwa taman sagyan ko tua ikasapulo agu telo si ko ayam at tasrik naroon yan pamuwa sa iyagyan ko tua paman na puwasa pemuasaan yan, nagupito gaw isagyan ko ito kapakambalingan yan si iko ingad yan. Wallah faman lam yajid fasiyamu thalathata ayami fil hajji wa sab'atin idha rajatum. Sa tawa din yan matuunag yan ko ito paman na hadinian na pumuasas kanyan sa talugawi isagyan ko ito paman na katatago yan sa hajj nagu pito gawi paman sagyan ko ito kapakambalingan yan si iko darpa yan. Sama no ito atig wallah na sapulo ito gawi langon pemuasaan yan. Tanudan wag yan ka na nakukumano mga ulama. Sa manuto na upama kumutamatika, o di na paman na kirang ka, na daabang nga mapsumbali, na aya rakwagam Islam na makapemuasa ka sa pulugawi, talugawi iya sisiron sa hajj, na pitugawi sa gyan kung ito masaka pakabalik ka. Tigo mga ulama, sunna sa gyan kung ito paman na miyag hajj, akuman sa kanyan sa giyang kutua hadi at tamatu al-kiran. Giyang utas yung buli iyan na kambing,
nakapakaya kumangkaon. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Hajj, fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Kang kanurun na tigu Allah, fakulu minha. Kang kanurun sa giyang kutuwa hadi niyo, wa at'imul qani'a wal mu'tar. Nagupangakanan yung panatigu Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tawa dumadapay, nagun sa mga tawa bara arapan na napaman na pagkakamban sa giyang kutuwa paman na giyang kutuwa al-hadi asyong bali agiyang kutuwa tao. Yang kutuwa tigitan wa hadiul jibran agi so tigitan wa paman na panginsalaan na kasumbali agi paman na miya kasuguka sa paman na di kapakay o di na miya kabugak ka sa giyang kutuwa mga wajibat kumya nga una miya pamagusaitan wa pitwa kada kadiyan pamako malagi daya malagi umya kabugak ka sa ikong mga wajibatul hajj anta ka miyang galaba ka giyang kutuwa mga mahturatul ihram nagip matwa sa hadiul jibran ay manana miya kasumbali ka sa paman na ayap kaya pakasumbali ka nagsabab sa giyang kutuwa paman na jubran minit tagaluto sa ginawang ka kagi paman na miya kabugak ka sa wajibat o di na miya kang galaba ka sa mahzur. Tigo mga ulama wa huwa al-fidyatul wajibatu li tarkil wajib. Ipapaliw ka tuwa tigyan na pidya sabab sa giyang kutuwa kini buga ka na kasi kung mga wajibatul hajj. Aw irtikabu mahdhuratun min mahdhuratil ihram anta ka miya kang galabak ka sa galabak isa sa para sa giyang kutuwa kapag ihram ka. Ginaso inosaytan sa giyang kutuwa masala paganay imanto apaman na kaya pamagusaytan no akaya kada kalian na siya wa kada kalian. Aw bisababil ihsari inda wujudi sababihi udi atigo mga ulama na sa giyang kutuwa masa apaman na kababalamba na nagyang kutuwa tao. Giyang kutuwa tigta no masasakit ka lagi dagyang kutuwa miyaw-lawla sa giyang kutuwa masauna nabi tanwa Muhammad sa giyang kutuwa sa katawa sahaba kiutos kaniyan na miya ka pagaluts kaniyan inisugod nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam giyang kutuwa kapakapagalutian kaanmada giyang kutuwa pakaringa sa giyang kutuwa ulo niyan. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala fa in uhsiratum famastaysara minal hadi. Upama ko tigu Allah kababalam benang kanu. Nasa din sa malbu sa giyang kutuwa paman na mga hadi, mga pamamagayan sa Kaaba. Padruag giyang kutuwa dalil, nagyang kutuwa katro Ibn Abbas, man nasya min nusukihi shay'an aw tarakahu falyarik daman. Sa din sa tawat tigu Ibn Abbas makalipat sa giyang kutuwa mga galbag sa giyang kutuwa hajj o di na miya kabagag sa giyang kutuwa mga wajibat falyarik daman na napakasumbali atigo Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Yang kutuwa makapantagun sa giyang kutuwa hadiul jibran ayak ya paka sumbali ka na paman na miya kay panginsal ano to na wahadan na ula yajuzul aklo minhu na giyang kutuwa miya sumbali ka na di ka pa kayo bakaun kan. Mide niya gugyan ko to asyumbali ka sa gyan ko to kababaluin ka amutamati agu ayamanan yan na kababaluin ka aya inilalakaw ka na kiran agyan ko to hadiyut tamato agu kiran na pagkakangkaro uwi nagyan ka iya hadiyul jubran na di ka pakay o bakaon ka na tigo mga ulama wa hadhan na ula yajuzul aklu minhu di ka pakay o bakaon kan bali yatasaddaqu bihi ala fuqara'il haram nando to para gyang kutas yung balika na ipsusadaka kuno to sa gyang kuto mga miskin mga fuqara sa haram gyang kanana paman na mga miskin na malilibta sa gyang kaya Baitullah na rong kuno to kibagay gyang kuto mapsum balika. Adam pa man ay katulwa hadi at yung mga ulama hadiyut tamattu hadiyut tatawu paman na hadi at tatawu ati kung mga ulama agyang kaya hadi tatawo apaman na mga sunna apamamagayan na mustahabu li kulli hajin wa li kulli mu'tamir na sunnay niya panggalabak ulang-ulang o lumyalakaw amiyag haj agulang-ulang o lumyalakaw ayan nilalakaw niya na umrah malagig siya so ayam ananian na haj anta aka paman na umrah na sunna kira na agyang kaya paman na agyang ko to akasumbali sa kambing iktidaan bin Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyang kutukon paman na galabak paman na sunna si ikukadi agus mga mu'tamir nas itano ko nanan paman na mayring si ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
faqad ahda mi'ata badana fi hajjatil wada, nasukon sunabitan wa Muhammad na sagyang kuto kaya paghajian na aya paman na inibagay niyan, pamamagayan niyan na sumyumbilis kaniyan sa magato sa unta, mi'ata badana. Kauto paman na magato sa unta, apaman na siumbali unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inibagay niya no to, pamamagayan niya no to sa Baitullah. Naman nagyan ko to apaman na kala panagunta man unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apaman na megis kanyan sa pamamagayan sa Baitullah sa magatos kada kaliyan na unta. Nagyan kaya panahadyo tatawo na sunna panagyan ko to akakanakaon. Kagi paman na sira ko to miya kapon, nagupaman na sumbali ito apaman na mga sunna na kapakayat yung mga ulama ako mangkaon kagi sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumiyan sa giyang kuto apaman na giyang kuto apaman na sumbalian nagupaman na mininim pansagiyang kuto sawaw niyan giyang kuto sawaw niyan na mininim pansunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi dia penatigo mga ulama, kapakay sa giyang kuto ka na ba mag-ihram. Apaman na tao sa Makkah, malubas kanyan sa hadaya, pamamagayan. Apya ka na ba ka mag-ihram? Na ba ka paman yan na miyagahaj, o di na paman na miyagumara, asisi ka sa paman na Baitullah, na sunna kapakayatigo mga ulama, maluluba ka mamu sa hadaya, paman na pamamagayan ka sa Makkah, litadhaba biya asumbalian ka, takaruban ilallah ta'ala, agiyang kuto kaya sumbali ka, na di nga di papakarani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Di nga di papakarani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ikapat hadi na hadiyun nuzur. Paman na giso mga paman na kasumbali, paman na miyakaw kitsa samaya. Misumaya ka, na paman na kituman ka agiyang kutuwa samaya ka. Tigong mga ulama, wa huwa ma yanzu yunziruhu al-haju taqarruban ila Allah inda al-bayt al-haram. Mana na yang kutu kaya sumaya agyang kutu kadi paman na pepakaran iskanya si ikwallah sa Baitullah. Paman na lagi dia na misumaya ka o pamako makapaghaj ka na sumbuli ka sa ayam. Natigo wayajibul wafa bi hadha an-nuzur, natigo mga ulama paliugat agyang kutu kitunay naka sagyang kutu ini sumaya ka. Ayakatru Allah subhanahu wa ta'ala na thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nuzurahum. Paman na itunira natigo Allah subhanahu wa ta'ala agyang kuto ang mga samairan. Sa din sa tawad na samaian sa Baitullah na kailangan din agyang kuto paman na kituman yanon. Kailangan nagyang kuto kituman yanon. Nagyang ka ng panahadiyun nuzur paman na migay ka sa pamamagayan sa miyakaw kinsagyang kuto samaya na di pa nagkapakayagyang ko to kakanakaon. Di kapakayagyang ko to kakanakaon. Ay lagi di adi kapakay nagyang ko to hadiyul jubran. Sama no to na dua kapakaya kumangkaon nagu dua adi kapakayo bakaon kan. Ay kapakaya kumangkaon nagyang ko to hadiyul tamattu wal kiran na ikadua nagyang ko to hadiyul tatawu. Yang utop man na hadiyul jubran agog yang ko to paman na hadiyul nuzur na di kapakay ubawon kan sutaw. Kasi niya nutuki bagay sa giyang kuto ang mga fukara sa paman na Baitullah. Anto na oras sa kasumbali agiyang kuto at tao. Kailangan na makakalarutan o anto na oras sa paman na kasumbali at tanong sa giyang kuto ang mga klasya hadi. Tigong mga ulama, giyang kuto ang makapantagon si iku hadiyut tamattu al-kiran. Giyang kuto at tigitano paman na inilalakaw tao na tamattu agukiran, na yabda waqtahu min ba'di salati al-Eid yawm an-nahr. Paman andad ni tigo mga ulama ipagpunagyan ko ta orasyan sa din sagyang ko to kapakapasad sembayang o mga tao sa Eid sagyang ko to ikasapulo si Dhul Hijjah aginan sugaw iya kapanumbali ginan sugaw iya kapanumbali. Sama no to andi kapasad dirong sembayang nami puundad nagyang ko to paman na kasumbali asagyang ko to paman na pamamagayan yan. Na tama na tigong mga ulama sa giyang kuto amulim po sa nagawi sa giyang kuto ayam at tasrik agina su ikasapulo agutlo si Dhul Hijjah. Yang kuto man na makapantagon si iku dhabuhu fidyatil adha wal labs. Fidya sa giyang kuto paman na
ada na romini nga sa, o di nagyang ko to tigtanwa, miyagalo taka, o di nagyang ko to paman na labas, miyakasulot taka sa nitaran, fahina fa'alahu na, aya ka pakasumbali ka, nandun ni kang galabakang kaon. Paman na usisi ka pa sa gyang ko to alalakaw, da ka pan makaumasamag ka, paman na usisi ka sa Madina, na da ka pan makaumasamag ka, na bagad paman na miyakapagalot, agi paman ni na paman na pakaringa sa saulong ka, o di na baka na miyakan ditar sa ditaran, paman na adna paman na iniyan, fahina fa'alahu na sadin sa giyang kuto akiyang galabakang karo, paman na tigtanwa sisin sa giyang kuto oras na makasumbalikan. Wa kadhalika al-fidyatul wajiba litarkil wajib, naya lagi diyan banating mga ulama na giyang kuto miyaka ka sa mga wajibatul ihram. Ani ni ka pakabuga ka sa wajibatul ihram, da ka maka mabit sa mina, na adun ni kang paman na kibuga ka na karoo, na pakasumbali ka din sa kambing at tigong mga ulama. Yang utop man na waktu kababalam buman tigtigitan wa kababalam buna nagyang kutuwa tao. Paman na gyang kutuwa adun na shay paman na gyang kutuwa ujudu sababihi, paman na usaya na ya sa gyang kutuwa paman na gyang kutuwa tutulan sa gyang kutuwa sa katawa sahabi, paman na kiyutuwa ulon yan. Nani paman na gyang kutuwa andid ni paman na katagur ka gyang kutuwa sabab, paman na kapanggalaba ka sa gyang kutuwa isasapar o bakang galaba ka lagi gyang kutuwa kuto aya paman na sabab pa kaya pakapagalog tagyang kutuwa tao na gyang kutuwa paman na kiyutos kanian na andid ni kad na gyang kutuwa sabab pati kung mga ulama na gyuto naman ipaman na kapaka sumbali agyang kutuwa tao kapakayati kung mga ulama so paman na agyang kutuwa paman na sa tima na kambing nga sumbali iniyan anta ka bagi-bagi nagyang kutuwa pito ka tawag yung kutuwa sapi o di nagyang kutuwa unta. So mano to na so paman na kambing na isa uwin na ame ka paman na madakalo pa paman na miyaka paman na sumbali pito ka tawsiran na kapakaya ay sumbali inira nagyang kutuwa unta anta ka gyang kutuwa kambing at tibong mga ulama. Andi tanu sumbali gyang kutuwa paman na dabah makano dabah ano tanu to sumbali tigo mga ulama agyang kutuwa makapantagun si kutamat to agus sukiran na ayatige na sunna na si inyano to sumbali asamina kauto ayako na sunna na si itano to sumbali insamina weda tigo mga ulama na ubang kauto pisumbali sa api ande din sa agyang kana na haram na miya pakay paman api ande dukun sumbali utaw sa agyang kanan na paman na darpa haram na kapakaya ronon sumbali agyang kuto tawa paman na sumbali yang utop man na makapantagun sa agyang kuto fidiyatu tarkil wajibi wa fi'lil mahzur o pamakwaya ka pakasumbali ka na agyang kuto tigtano miya kabagak ka sa wajibat o di na miya kang galabak ka sa mahzur fala tadhbahu fil haram ada hadil ihsar na dito sumbali inunta sa haram. Paman na kanaba sumbali asamina, kaya bu paman na sumbali anon na paman na si isa haram. Okay. Hadi ada hadiul ihsar inunta agyang ko to paman na tigtanwa hadi ihsar paman na kaya balabban na agyang ko to taw kasadin sa kapapantagan na darpa naron yan nagkasumbali agyang ko to paman na agyang ko to paman na hadi ron yan nagkasumbali agyang ko to kambi. Ama siyamu fayajazi'u fi kulli makan nagyang utop man nakapamuwasan yan natin kung mga ulama na kapakay din na pamuwasaan yan si iku api anda darpa na ron yan ito pamuwasain. Uway natin kung mga ulama na ayasun na sa gyang kuto akapamuwasa na taloro na gawi kagisapon uto gawi na so taloro na gawi na sin yan ito pamuwasaan sa Makkah o di na sa gyang kuto apaman na kiyalalakaw niyan na surun so pitoro na gawi na amay ka makambalingan sa kanyan sa giyang kuto darapa yan. Pada panati kong mga ulama sunna na ayad na sumbali sa giyang kuto sumbali niya na ayam na gid na ginawan yan. So kay kirkon paman na kay kirkon
naayason natin mga ulama na sakay sumbalion. Ugay na upama kubaga din na panari sarigan. Apaman na tigitan waman aba ana bagayrahu. Ini sarig ka si iko paman anapisa na anakaon. Anapisa na anakaon. Na fala ba sa bidalik na daabar o muskila tigo mga ulama. Ay lagi diya sa giyang kaya paman nakaplala ko makadi. Na pumasasiran sa kambing. Nayabu kakuwairan na paman na agyan ko to fatura. O di nagyan ko to paman na tigitan resibo. Ayabu kakawangan na resibo. Na paman na siyo tumao tsagyan ko to lagi dubang ka inisari gagyan ko to paman na kasumbal ika kapakayo to da abaro muskila kapakaya tigtanoin wada ambay ni miyakaw makambing sumbal inami di kapakayo to paman na ipsari gagyan ko to lagi duto so kasumbal aon wayustahabu an yakula inda dhabah na sunna na paman na teruon ka sagyan ko to betian ka sagyan ko to kasumbal yang kau nagyan ko to bismillah Allahumma hadha minka walaka. Bismillah kadaan. Naisumpat kau nagyan ko to. Allahumma hadha minka walaka. Ya Allah, nagyan kaya sumbali na kan na minka. Siyar kayo ni makapupuon. Nagurak kayo ni arak kayo ni nagyan kaya sumbali na kan. Ito man nagyan ko to. Allahumma hadha minka walaka. Adna syarat nagyan ko to. Paman na sumbali in ayam. Kanabalang na ayam. Na paman na abamiya pakay. Ada mga syarat yan na tinudan tano. Tigo mga ulama, amma syurutul hadi, fahiya syurutul udhiyati nafsuha. Paman na paganayron na ayakuna min bahimatil anam, padasagyan ko to abituan sa bahimatul anam, maginan sa mga ayam, paganayron na ibil, nagu ikaduan na sapi, na ikatlo, nagyan ko to tigtan wa kambing. Taluap matuan sa bahimatul anam. Nagina ni paman na mga hadi paman na pamamagayan sa giyang kanan na Baitullah. An yakuna khaliyan min al-uyub allati tumna li jaza. Na padap na syarat na giyang ko tuwa sumbalin ka ayam na daaban yan aib. Daaban yan aib paman na lagi do masasakit ta ayam o di na mabubuta o di na malolokos o di na titanwa malalapo paman na giyang ko tuwa titanwa adna aib yan na pangangayaman na dito ka pa kayo boto sumbali giyang ko tuwa tao. Ikatalwa syarat na antatawa para fihi sinal masru na makwatan wag yang kutua paman na ide dagyang kutua subal intano naman na kapayaw agama Islam taman sa ide dagyang kutua pangangayaman na paman na inaloy u agamatan wa Islam inaloy u agamatan wa Islam. So makapantagun sa giyang kutua unta na kailangan na romi out sa 5 ragun na idedian 5 ragun na idedian nagina ni paman na patsagyang kutua syurut al-udhiya syurut al-hadid. Subman susapi makapantagong ko sapi na sanatay 2 ragun na ididagyan ko tuwa sapi wal maizu sana wada'ano 6 ashur na sukambing na paman na saragun na subili-bili na gyan ko tuwa tigitano 6 ulan na idadyan. Mga pagaryakan si kuwaga may Islam, mga bubayakan si kuwaga may Islam, panganitan si kuwallah paman yan na kaya ko ang tanong sa daawan, agyang kaya pamagusay tanong. Pagkanya ko kano sa maap, kaya lagi dumiya kagangga na agyang ko tuwa paman na kaya pamagusay tanong. Miya kagangga na tanto agyang ko tuwa kaya pamagusay tanong. Uwad na diya kanon na ketarutupan, paman na miyaw saya, kan nagyang kaya diya kanon di ka pagusaya, na tanong dan tanong ka paman na matag usaya na kanon na ya, mas taralbi agyan ko ito akapugusayang no mga padaulama kagi paman na siran tito paman na sumasabot sa agyan kai paman na usaya na agyan kai lagidaya uwad na paman na miyaribaton na rakakan o tuwa karibatan inshallah na pumakin nagintano buso usaya nun mga ulama uwad na paman na dakano nakatarotopi na maapaniura kan o tuwa gitu suka babaluyakan manusia gitu suka babaluyakan manusia nagupaman na si itami itong sagyang ko tuwa paman na di mamang doa paman na may itong panagyang ko tuwa sabot si ko agamatan o Islam. Panganitan o si ko Allah, apakalaan niya nagyang ko tuwa paman na sabutan o pagumano man na nagyang ko tuwa sabutan o si ko agama, nagukabubayan tan wagyang ko tuwa di ka pagusaya si ko agamatan o Islam. Gyang ko to ba? Lagid no muna, at na pumakaisitan no na ipagpustak buwag yung ito ang mga pakisa pagansar ka no ron kapaman na ron tanong buwag yung ito ang permiyo tanong inshallah sa manayan na paman na may tubo o di na miyakalok tanong inshallah miyakalok tanong sa giyang kaya di tanong di ka pa magusay
mechanics na aya pugo sa intano nagyang ko tuwa pinto a ikapat agi na so sifatul haji wal umrah paman yan na sifat paman na sifat agyang ko tuwa kapag haji ug yang ko tuwa umrah paman na paguluy tano anto na sifat agyang ko tuwa kilala kaun sa agyang ko tuwa haji ug yang ko tuwa kilala kaun sa ko umrah pagninta pagniya ko kano busa rila ubad na paman na diya ka nagtarutupan sabi ko tuwa ka pamagusaya ko no di na miyariba tagi ko tuwa ka pagusaya ko no na nasira ka no to paman na karibatan sa pagandud na karakano sa salam nagupanalamatan na kaskano ulang-ulanguan paman na mga bangsami mga pagaryami mga babayami si ko agama Islam sa ko tuwa diliyo din di kanod narorotos na ko tuwa di tano di ka pamagusay pagandud na karakano sa salam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam tano na nagyang iya paman na mga bangsa tano miya maka-comment miya maka-comment siran madagal kanub saya miya ka-comment Masya Allah. Ay kesway ni nakagimya kadagdagal. Di nga tanong madagalo paman na yung uto ka pag-scroll ka no naroon na banap kesoy na nabagan sa kanun prangko masalang para paman na dead na tunay ni dead na uba na langon wano kesampayan na gumyakamban tayo sa giyang kaya video kan na salam rakano langon sukalilintad na mambagian tanong sa kaya dunya na ayamala na sa alungan ako.